Nami So ganina morning Christmas party me sa among room. Wala na ako gi-vlog kay astang boring Tinood lang boring. So sorry sa classmates. And karon grabe naglisod nako hasta pang inita udto pa kang tutok. Sila niuna sila diri so naa ako diri sa Villa Josefina. Then among plano diri mga lalaki kay mag basketball mi diri. Let's go. Hi. Mangayo ko aning tubig. Musta? Naganahan kasi mga adlaw. Ganahan kayo. Sino itabo ganina sa party? Ha? Subscriber mong web sa kwa dili. Ha? Subscriber mong web sa kwa dili. Si James. Subscriber ya. Hi, di mo si James. Si Kwan mo ni si Jungkook. Jungkook nasa Pinas ka na pala Jungkook. Jungkook. Anong kinain mo at ganyan ng kuya awag na ni Jungkook eh. Nga, ay i-feature natin mo sapatos ba kay hindi na kinagwapo di ay. Dapat ka nang gwapo yung mag-isuot kay para na yung mga masuya. Ay okay, kasi mag-discover. Nga, pero lipay gid kay kaganina gyud. Ha? Nga nalipay man ka. Nga na secret man. Bawal day pa kuan sa public. Nga naman. Pero si Jungkook dyan ay naman ni Jungkook. Kananay pula-pula. Look at this! Diba? Bitch. Subscribe mo kay Allen. Kana si Allen mo kana. Saan pag-zoom? Ano zoom ito dlo na na. Kana. Joke ko to eh. Joke lang. Kato. Subscribe mo dira. Very good. Pero okay YouTube. Nagi pang kapoy nagdula. Ano po dyan? Ano ko pa rin wah, anjir. Yawa gila ni Jis. Siya nga nasunin na ugaw man dahin sun. Sa siya nga ni. Yawa ni nagkakasuka sa mga abs ba oh. Abs. Okay, yawa siya ni Gino. Ay, pakita ka kay marami tayo si Christmas. So, katong side by side. Try lang.
edit ko na niya, but nga na ako baril, tas barilan resto nga. I-edit na ako mag-isip. A few moments later. So after sa kakapo sa dulay nga sila mga ang sabi mo yung team mo na napag sa gawas. Asa akong sidean? Ako ani. Oh. Manos. Shit. Apay balon. First Oo, napay ko ba sa napay? Ah, wala mga band ka na. Tapos ka ng band ka ni. versus Vans na ni. Ah, band. Eros mo. Kumadaw ko ano yun. Second point. Ano ka nabusog kanina? Oh, way singaw. Way singaw kay wa man jud na shot. Basta dyan. Ay, basta ako. HB1 yun, di ba? HB1. Eh, di siya magyapon, May. Nya, Jazz. Musta, Jazz? Ayaw, what's up? Ring ka. Oh! Ring to ring. Sige, pwede. Panos. Pili. Boom. Lloyd. Anong masasabi mo ngayon sa Christmas party natin? Boring. Lalo eh. Oh. Bang! Excuse me, Mr. Allen. Anong masasabi mo sa Christmas party natin? So hot. Ikaw, Mr. Nico, anong masasabi mo sa ating Christmas party? Thumbs up. Thumbs up lang? Yun lang? It was so good. Ito na ba? Let's go, papunta na kami sa SM. Wala di mo po. Balik, nag-iawin. Homeowner, oy. Pagunit ko Dan. Thank you. Thank you Dan. Thank you Dan. Kumusta ang Crisel Dan? Thank you Dan. Ugma nga ni Prisa. Anniversary na Dan? Ugma. Anniversary? Oh, first year. Ah! Ulo. Ulig ba ako? Yawa ka na. Jeez. Chicken ba yan? Kasi mo nadawat ronson. Porta! Ayaw tama, may 100. Alagang akabado, ay. Alagang akabado. Ha? Balik na si JJ. Dali daw mo, langay kayo mo. Pagkagaling sa eskwela ay didiretso na sa lechon. So, pato meron no SM Colan. Gikan mi na basketball, lilabon. Yeah, hang out with the boys kay para hang out lang kay Christmas break naman, hindi man magkita-kita. Pero kami, adlaw-adlaw may magkita ni Jeno ba? Gabi mo sa Sundan na, bala. tawag. Ha? Text. Draw. Oh, sila. Grabe. Bakto sa ta.
plano mga og McDo niya. Lagi ako yung McDo dito sa mga gate. Ay, sorry. Tanga. Ikaw just ba? Daga nagnangawala. Asa naman sila? Ano ba ito? Ikaw, Chris? 1, 2, 1, 5, 5, 7, 8, 9, 8, 8. Bakit bakit? Ah, igang. So, dagan kayo may giplanuhan nga kaunan diri sa SM. Digan may McDo, tapos manginasal. Nantod naabot may diri sa Nadis. Yeah. Time check. Sino oras? Sige pang kapoy mo. Kapoy kayo ba? Tinod lang nga whole day kay may gikan may practice. Tapos practice. Gikan may nag-party. Party may Christmas party tapos nag basketball pag yun. Ako kay na apa ko'y gatuan after Christmas party na apa ko'y gatuan kay nagpalit ko regalo tapos nagapas ko sa ila sa basketball na mo dito yung Lavon. Tapos nagplano mi nga magadto diri sa SM. Ambot lang no kung ano may nakaisip ko dugi nga ni. Pero mong mo yung purpose kay kana maka banding kay dugay may dili magkita-kita. Ha? Libre ay steak. One eyelid son manok. Libre ako veggies. Ay dili na ako mag-stay, tubig na lang ko. Grabe na. Nahutda na kwarta ba mang palibre na lang. Ay, ganigas ko kita ni. So gusto lang ako isingit diri sa vlog ang gusto ko mag-thank you sa tanang nagregalo sa ko. And sa next video na ko na mag-haul ko mga nadawat na ako mga regalo. Grabe ba boy tao. Dagan kay tao ganina sa mga inasal sa McDo. Uy. Tas diri wadyo tao. Kami lang jud grabe. Namin murag tulo pa to nani nagsugod-sugod og botel. I-montage ba? Go. Ang ganda kasi mo. Ay, shout out na to ang mama ni mama. Mama ni Mama. Shout out na to ang mama ni mama kay giyatagan niya si Jasper Ano? o collectible na Batman. Gomo biya ka siya nga pagka-Batman okay. Flexible gid kayo. Flexible batitelo. Oh, di ba? Basa. So naman na may kaon muli na sila dan rail. By dan muli na pud ka ni muli na pud ka. Dili pa nigawas lang ka. Dali na. Sa maaman mo. Dili mo sa puami. So namumblima sila kung unsa lang pang sakyan no. Dagko mo ta sila. Sila Nick. Dagko mo ta sila o sila kabalo sila mga pang sakyan. Gikan man ang basa. Gikan man ang basa. Baon ko dili sa kulan. Eventually. So dito na ako maramong
Walwal, sa may walwal na nay. Walwal na ikay. Kanil lang daw, James Wood. Ako Lagi ang bigas. Ako cintara. Ako kayo. Daro, di magtakbog. Mga ate kayo nagpangbutan. Anak, kadakang relo. Grabe. So dire na mag-end ang vlog, no? Dire na mag-end ang vlog kay manguli na may. Wait, ni. Kapoy na kayo. Jeljo Campo. Ha? Ha? Yung murag-share niya dito sa kwan. No? Guys. Give me Jeljo Campo. Tiguang ba ako ano siya? So yeah, maorat to na. Mana mo kaon mang good nag. Mana mo kaon kay nag kuan lang may nag laglaag window shopping. So yeah, maorat to na ito.